Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, ianata sa ikakauhaan nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan. Gipahinomduman ta nga doon nagyoy pagkaon nga makahatag og kinabuhing way katapusan ug maon ta ni ang atong pangitaon. Iampo nato sad ang atong mga leaders sa mga nasod, labi na dinhi sa atong nasod, nga unta maningkamot sa pagpangita sa pagkaon nga naghatag og kinabuhi, dili lang sa pagkaon nga kalibutanon, hangtod magpinatyanay lang noon ta. Ang ato sad nga mga benefactors and donors, sila nga nagsigig pamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa kinabuhing way katapusan, kalipay o kabalaan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang o labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon ug kini gibutangan niyag 7 ka haligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gibutangan niyag pahumot ang bino ug giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoong babay sa pagdapit sa mga kadagkuan sa lungsod ug sila nag-ingon, "Tambong kamo sa kumbira, mga taong walay alamag." Ug sa mga buang-buang nag-ingon siya, "Dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon, ug inom kamo sa bino nga akong giandam kaninyo. Biyai ang mga walay alamag, ug dili kamo mamatay. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagamtama ug tan-awa ang kayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan kanunayng mania sa akong baba. Ang akong kalag maghimaya unta sa Ginoo. Ang mapaubsanon makabati kanako ug malipay. Kahadluki ang Ginoo, kamong iyang mga balaan. Kay walay makulang kanila, nga mahadlukon kaniya. Ang mga dagko nahimong kabus ug gutom. Apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Umari kamo mga kabataan, pamatia ako.
Tudluan ko kamo sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang nagatinguha sa kinabuhi ug malipay sa mga adlaw sa kahamugaway. Ilikay ang inyong dila sa mangilad, ug ang inyong mga ngabil sa pagsulti ug maot. Likayi ang dautan ug pagbuhat sa maayo. Pangitaa ang kalinaw ug sunda kini. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalamon. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Busa, ayaw kamo pagpakabuang, kundili paningkamuti nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot kini kaninyo, hinunua, tinguhaan ninyo, nga mapuno kamo sa Espiritu. Sa inyong pagsulti-sulti, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno, ug mga balaang awit. Awitin ninyo ug dayga sa kinasing-kasing ang Ginoo. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pagpasalamat kamo kanunay sa Dios Amahan tungod sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausaw kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan.
Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon ba niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, og mo inom sa akong dugo, may kinabuhing way katapusan, og banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikan sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Tagsa ra jud kaayo ang tao nga mangandoy mamatay. Lingi ay mong tupad ing na okay na kang mamatay. Tanan gid natong buhaton kada adlaw, tanan natong plano para gid ta mabuhi. Bisan kining pagsimba naning kamotang mangayog kinabuhi, Ginoo tagai taon mig kaayuhan, Ginoo ilikay mis kadautan. Bisan kanang atong pagrosaryo, ngayo gid tag kinabuhi. Ang pag-eskwela para sa panginabuhi, ang nagtrabaho dinhi og sa abroad para mabuhi. Hasta nang nangurakot sa gobyerno, nangurakot sa simbahan para mabuhi. Hasta nang mga prostitute, kanang namaligyag mga syabo, aron mabuhi. Hasta gani nang naggubat, kanang nagpinatyanay, aron mabuhi. Ambot nang nagpa-colors buhok, kanang nangiskis kilay, kanang nagpaputi isnaong, unsa man na, aron gyapon mabuhi. Kay di man sila katugot nga mamatay sa kauwaw nga bati silag naong tanawon. Kanang nagsigig palit anang mga vitamins, kanang mga supplement, aron mabuhi. Pero usara gyud ang giingon ni Kristo. Usara kapag kaon ang naghatag og kinabuhi. Ug unsa man na ang iyang lawas og dugo. Kana ra gyud. The rest pulos gina makamatay. Nuna sugod karon ayaw na mog kaon. Biyain na ng tanang pagkaon nga makamatay. Nya unsa may inyong kanon? Lawas ug dugo ni Kristo. Wa gyud gasto. Pabayron day mo dinhi. Nga kolekta ra man ay atong Panginoon, yana ang sibot nya inyo mo sanang lingiw-lingiwan usahay. Di raman ta mamugos, nya wa ka mohog kolekta, mulinya ka diri ini kalawat, pakanon raman gyapon ka. Di ba? Ang amag wa ka katagan. Utangan ka. Dili ay. Sige ra ginaglawas ni Kristo, lawas ni Kristo. Pero daghan kay nangalawat dinhi sa lawas ni Kristo, nya kay ato man ang giingon sakramento man na kanang usa ka hostiyas, dili lang na lawas ra, naa na diha ang lawas og dugo. Kaya di man pwede i-separate ang lawas og dugo ni Kristo sacramentally. Dili pwedeng i-separate. So ikaon nimo ana lawas og dugo na ni Kristo. Ya unsa man na siya? Daghang ni kaon ana nga mga
patay, dili buhi. Nga naman, kay dunay tulo ka requirements. Una ta makakaon ni Kristo sa tinud-anay aron ta mabuhi. Sa first reading, gibutang diri nga kinahanglan nga sa tigingon sa panultihon. Sa tigingon, naghimo ang kaalam og pagkaon, unya iyang giimbitar ang mga way alamag og ang mga buangon. Iyang giimbitar mga way alamag og ang mga buang-buang. Unsay pasabot ana nga ang pulong sa Ginoo ato gyung paminawon. Kay kun igtawag niya nato pulos man ta mga way alamag, mga buang-buang man ta, og di ta maminaw sa iyang tawag, di ta motsunod sa iyang tawag, magpabilin tang way alamag og buang-buang. Oh. Pananglitan, gitawag kang magminyo, niya magpari gyud ka. Buangon kang pagkapari. Kay inigabot na diri sa pagkapari na, magluos lang kag paanak anang mga babae. Hasta pa mga byuda, apil pang labandira, apil ng mga youth, apil na usahay ang mga naaibana. Nga naman, wa man katawga sa pagkapari, gitawag man kas pagkaminyo, unya namugos man gyud kang mapari, ambot og unsay tumong nimo. Nya gitawag sa kapagkaminyo, unsay tawagan ni? Gitawag sa kas pagkapari, nya magminyo gyud ka, or gitawag kas pagkamadre, nya magminyo gyud ka, kay mamugos gyud ka, kay lamian ka na. Nigabot na nimo dito magpunay ra sa kagmahay. Kinsa dinhing asawaha nga sa imong pagkaminyo, sukad gis imong pagkaminyo, wa gyud ka nagmahay nganong maunay imong gipamana. Tasa kamot. Base na nga sipiat mo. Madrihonon unta mo, unya wa alam mo mudayon, nagmahay-mahay na mo. Kinsa man sa dinhing mga banaha, basi gitawag mo sa pagkapari, nya nagminyo gyud mo, nya karon hinuon, sige na noon mo dirig biya sa inyong asawa. Kinsa man dinhing mga banaha nga moingon gyud mo, pader, sukad sa akong pagkabinyo, wa gyud ko nagmahay nga mao ni akong gipangasawa. Ta sa kamot. Congratulations kay usara unya panagana pag yung isa. Ana. Mao na mahay-mahay. Ako sa akong pagkapari, sukad ko nisod sa seminaryo June 13, 1995. Hangtod karon, no single moment of regret. Adyo ko magmahay. Ay magpakpak diya, kay di sayon. Pero nga nung waman ko nagmahay, kay naminaw man ko sa Ginoo, nag-discern, may decision subay sa kabubutos Ginoo. Nakaron, unsa may kabubuton sa Ginoo, aron di ta magmahay-mahay sa atong mga choices in life. Diya sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri nga, ayuha paggamit ang inyong panahon. Ayaw kamo, ano to? Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot kini kaninyo. Hinunua tinguhaan ninyo, nga mapuno kamo sa Espiritu. Unsa may kanus-aman ta punon sa Espiritu? Kana bang maminaw ta o mahigugma na ta sa pulong sa Ginoo. O unsa may pulong sa Ginoo, nakasentro ra gid na sa usa ka sugo. Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Nya giunsa ta paghigugma ni Kristo, na anay sugo sad siya nga
higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. So ang ato din paghigugma ay kung mo desisyon natang mohigugma ta sa atong isig katao, mauna din na siya ang atong pagkaon ni Kristo. Nga naman, kay kitang tanan, membro sa mystical body of Christ. Membro ta sa iyang lawas nga mistiko. Mystical ba? Kanang dili makita nga lawas. Kanang kilid nimo, kanang imong tupad, maunay lawas ni Kristo. Nya kung imo nang higugmaon, imo nang dawaton, imo nang gidawat si Kristo. Sige, lingi ako no imong tupad. Ing na makadawat ra kanako. Ing na ko no ba makadawat kanako. Ang uban wa gyud mo lingi. Nato Ginoon. Ana. Mauna sila'y mga patyonon. Kaya nga naman, unsa may makamatay nato, ang tinuod yung makamatay nato, nga matod pan Hesus, ang inyong katigulangan, ni kaon atong mana, didtos kamingawan, katong murag pagkaon, nga gikas langit, pero nangamatay gyapon sila. Unsay makamatay nato? Ang sala. Kung mohunong nakaghigugma ng imong tupad, mohunong na ta pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, makasa dayon ta og mauna na ang kamatayon. Bisag magsigi pagkalawat dinhi sa sacramental body of Christ, di na jud ka mabuhi sa imong sala. Daghan kay dinhing mga lawat pero wa magtingganay sa ilang silingan. Daghan. Ay daghan dinhing magsigig simba pero nagpuyo-puyo. Di ba? Ay sigig simba dinhi kabit-kabit. Naasay nagsigig simba, siging premarital sex. Patay, Naasay sigig misa, mahugyapon. Ang exempted din ng gamisa. Daghan kay ming nagmisa. Siguro kanirong nagmisa. Patay na, Nga naman, kailain ang tumong. Unsa may tumong, ang paghigugmas kaugalingon, ang pagsigig pangayo sa Ginoo nga mabuhi ko, bahala na akong silingan. Gani na pagiuban mo ingon mabuhi unta ko Lord patya in taon ng animal. Gibugatan na kay kuaning buang-buang dako ug mahimo Lord ug di gini mausab patya na lang. Mga buangon kay tastanan. Ang sala mao'y makamatay. Pag ingon ni Kristo nga ako ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi, ang iyang pulong, ang atong isig katao, ang iyang mystical body, kung mao'y atong kanon, mao'y atong higugmaon, din agita makasala. Og ang taong way sala, kanunay ginang lagsik ang lawas, bisan pag bedridden na lagsik ya po nagnaong. Daghan man kog nakita ang mga buotang tao nga hapit na mamatay pero igtanaw nimo blooming kay naong. Pero naay daghan gabarog galakaw pero ang naong laos kayo. Makita man diri sa layo. Kadaghan ninyo diha mga laos kay naong anan. Man. Murag patay. Di ba? Tungod na kay naay mga sala. Garbo pananglitan. Garbo kanang mga pagmahay sa kinabuhi tungod kay wa makabot ang imong gusto. Garbo man na. Bisag sige nakagpa-color sa imong buhok, sige nakagkiskis imong kilay, sige nakagpana, wa gini appreciate nimo. Sige kag selfie post ka dito, ikaw ra gyapon mag-like. Wa gyud. Nagluoy kay kastanan. No? Nga naman, kay you are self-centered, dili Christ-centered. Muna mukalawat gani kadinhing na kay mortal sin, mukalawat kay kadinhing na kay sala nga imong gimintin, dili nimo i-let go, patay gyapon ka. Mukalawat ka dinhi, di lang gyapon ka mupalit og slat, luya gyapon kag naong. Kay kanang kwarta mo pabugat ba na nimo,
kay maghatag manag worries. Di ko mo palit kay ako rabaning ipalula, kuwang para ba niya, kuwang para ba niya. Ana, o si kana, warrior kay kastanan, ipalit na ko na des gawas, hutdar ko nagpalit atong slot, di ba? Magnisigo ka nga to maglakaw. Oh, wa na kay kwarta, galakaw na lang ka. Pero smiling kay kagnaong, buhi kay kagnaong. Pero kanang di gyud mo agi-agi lang diha, di man gani mo hatag ganig para sa atong parking. May lang mo parking, di gyud mo hatag diha nang kwan. Oy, magdaga na nga to, kusmo gyapon kay nagnaom. Nindot og sakyanan, batig naong. Oy, sakyanan na nindot ninyo, naong ninyo murag yawa. Nadaw kay tanan di yung mga tagda. Gamit pa nga to CR, di yun muhuga ng box-box na to diha. Muagi lang, pasiplatan pa sa kanang naglimpyo. Muingol, siplat ka diha. May ratag kidney stone mo. David, ayaw sana, hindi sana maayaw. Pero, kanawang, kuwang tas pagbati ba? Kuwang tas paghigugma. Pero salamat ha, kaya nga tong slot karon ni improve baya. Ang atong SBF dag para sa kumbinto, ang atong halin iabot nag 34,511 ka slots, 25,000 na lang 489 ka slots ang available. Pakpak. Tag 500 ra gid ni per slot. Pwede na gyud mo mamalit anig maayo, no? Yan napay 16 slot challenge, tag 8,000. May kayo, nahigugma gid nato ang ato mga contractors. Siging trabaho, wa tay bayad-bayad. Ambot, unsa pa kay gikaon na nila karon. Ako bitang gipanidan og luspad na bag mga naong. Himsog magyapon. Nako, kani, gitagaan, gini, gracias, Ginoo. Pero uwaw biya kayo. Sige slag trabaho. Ana, wa tay bayad-bayad. Muna palitan ni na atong slots ha. Kamong wa magtrabaho dinhi, palitan ning atong slots. Pero naay good news, ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para sa Kapilinya sold out na. Pakpak. Ang atong total nga halin niabot og 6,076 ka slots. Nasubraan og 76 ka slots. 4,913 ka slots ang atong halin dinhi. Nya dito sa Kapilinya 1,163 ang halin. Total 6,076. Pakpak sa namalit. Close na ni. Usa na lang ka slot ato ron. SBF dag. So pilo-piloan na ninyo palit in town, no? Hurot sa base San Vicente magmahay kay para ra ba ni San Vicente ay noon si Mama Mary ato maginang unahon, pero human naman kang Mama Mary San Vicente na sa dunta. Nganong nahitabo man ni kay naatay mga igsoon nga nahigugma ni Kristo, nahigugma sa simbahan. Nya kamo dihang tanan, lingi ako na imong tupad ning na andam ba kang mupalit. Di gani siya mutubag nimo pasabot ana, wa pa na siya mukaon sa Ginoo. Pero may ngoni, palit ako kada semana jud kong palit. Kana din ajud ka mamatay. Nga igabot us unahan mabanggaan dayon siya. Buak dayon yang patay siya dili. Patay ngano gutang dili. Pero sa atong mga mata patay siya. Pero ang tinuod nga kamatayon ang impierno man. Buhi day siya tanawa, di ba ikabuak sa ana inig tan-aw nimo wa pa mamatay, mo smile pa na siya, si piyat ko buak akong mo smile pa na, katawa ba, pasabot naa niya ang kalipay bisan pag naa ang kakuyaw, malipayon gyapon na siya tungod kay ang Ginoo naa mas iyang kasing-kasing, na membro man siya sa lawas ni Kristo. Matud pa ni Kristo diri, ang mukaon sa akong unod ug sa akong dugo mabuhi dinhi kanako ug ako magpuyo diha kaniya. Wala ka nang hahanapin pa. Sige, manindog na ta mga buotan. Atong ipadayag ang atong pagtuo
Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Jesus miingon, ang mukaon kanako dili na mamatay. Malaumon kitang mudangup kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ngang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog sa pagiya sa mga matuohon uban ang kinaadman, kaligdong ug kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ngang mga pangulo sa kalibutan ug sila kansang mga paghukom makaapekto sa kinabuhi sa uban, magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo mugiya ug mudumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit diha sa tanan nilang mga desisyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga kita nga nag-alirong nining talad kan-anan sa Ginoo karong adlaw, malig-on sa atong pagtuo ug mahingpit sa atong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay diha ni Kristo, mupahulay diha sa kalinaw ug mabanhaw diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong gihinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong mga nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga maluluyon pinaagi niining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mangluhod ta para sa pagampo alang sa sugbuswa. Tanan, langit no namong amahan, imo kaming gimugna ngadto sa imong dagway o kasamahan. Imo kaming gisagop isip imong mga anak o gigiyahan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nagaampo kami karon alang sa katumanan inining among pagkamot ang sugbuswak, usa ka mabulogong hitabo nga magalantaw sa pagmugna sa gisugyot nga mga dioceses sa Danao, sa amihanang Sugbo o sa Karkar sa habagatang Sugbo. Bukha ang among mga mata sa pagsusi sa heograpiya, demografiya, panalapi og sa mga buhat pagtukod nga adunay kalabutan niining among damgo aron kami makapabarog og mga mga lokal nga simbahan nga mobansay-bansay sa pagpanginlabot diha sa mga pangagamahanan og awtoridad og matinooron diha sa pagpangambigit sa misyon alang sa usa ka sinuduhanong simbahan. Kining tanan among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Señor Santo Niño, Iamli kami. Birhen sa Guadalupe, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kinabuhing way katapusan nga atong buhaton mukaon gyud ta ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa iyang mga pulong ug sa paghigugma sa atong isikatawo nga way kondisyon. Karon atong tawagon ang atong mga kabataan para sa special blessing. Children, please come forward. 10 years old and below. Arimos atubangan. Then ay winner. Pas kaya. Salamat sad sa atong mga nialagad karon, ang atong mga pimag dihas gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, atong love offering assistants, ang atong lector, salmista, mga sacristans, ang atong parish personnel, ang atong mga IT, atong sokom, niya ang ato sad nga choir, ang San Vicente Choir. Og ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Michael og Mrs. Christy Sasing and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Mga children, ana na inyong mga kamot ha? Iana inyong kamot. Nya atong i-extend mga igsuon ang atong mga kamot ngadto sa atong mga kabataan. Langit ng Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibidisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og na nag-alima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Amen. Amahan namo, Abot ka namo ang imong gingharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa Sa amoy kamatay. kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. masipang pakpak sa ato mga children. Salamat mga children. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Ya, pag binuotan kanunay. Nalang agis kilid. Salamat ha ninyo mga parents sa inyong pagdala sa inyong mga bata kay dako kay nagmatabang nila sa ilang kinabuhi. Nya, sa makausap pa, salamat sa atong namalit og mga slots. Usa na lang ka slot ang ato karong available, ang SBF DAG, tag 500 pesos per slot. Ang atong MMHD, nahurot na. Nya, atong pasalamatan ana ang mahal nga birhen o ang mga katawhan atong kaigsuonan. Ang ato sang investment slot katong DSAP padayon patang mudawat tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Praise the Lord. Salamat kayo. Unya, ang Couples for Christ nagpahibalo nga dunay Christian Life program pagahimoon dinhi sa atong parokya sulod sa 8 ka adlaw, 8 ka Sabado, sugod karong September 7, 2024 alas 7:30 gabi anha diha sa atong FLA nga office. Para sa dugang detalye, murag naa sila diha mga tarpaulin, nya murag naa sad sila ipanghatag nga mga flyers para magiyahan mo makapalig-o ni sa kinabuhing minyo aron dili ta mahulga aning divorce or separation nga makaguba sa kinabuhi sa mga bata o sa pamilya. Unya, padayon sad mo pagsuporta sa atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod. Pinaagi sa pag-view, like, og share, og subscribe niini. Unsaon pag-ila nga ato ning channel, angan Padresiano Ubod, niya ang subscriber 199,000 sa pagkakaron. Niya pinaagi ana ma-monitor sad nato ang official nga natong number, official contact persons o official account numbers. Inigkanta sa offertory song o sa final song sa atong online mass, i-flash na sa screen ang atong mga official numbers. Kanay sundon para ninyo mga online parishioners sa inyong pagpadalag kwarta nganhi sa atong parokya. Kay di mo musunod ana, posibleng makuha mo sa mga scammers. Nya at the same time, sa inyong pagsigi og view aning atong YouTube channel, maka-income sad ta. So ni atong buwan sa Hunyo nakadawat tag 160,000. Nya wala pa ta kahibaw sa pagkarong July og naa ba ka tay madawat. Nya karong August, ako mong dasigon kada adlaw gyud view, like, share kay aron nga makahatag sad mo ginagmayng income nganhi sa atong parokya. Unya, doon na sad tay official Facebook page sa atong parokya, ang San Vicente Ferrer Parish Liloan, dili ng ubang mga ngan. Nya mga pahibalo gihapon, ayaw mo kalimot sa paghatag sa inyong love offerings
para sa atong parking areas o sa atong mga CRs. Mugamit magin mog CR, hug lang sad mo anang naigamayng kahon diha. Mugamit mo sa atong parking area para sa pag-maintain ana, hug lang sad mo diha anang kahon. Og dili mo mubuhat ana na miligro ang inyong kinabuhi. Ang anong maingon mo kung na maligro, kay wa man mo'y gugmas katilingban, selfish man mo, and that is very harmful sa atong kinabuhi ang selfishness. Unya, daghan man kayong magsigig pangita kuno dinhig tubig, mao nang nitabang ta na natay gibaligyang tubig dihas gawas. Ana bang bottled water ba? Basin pag gusto mong mupalit na diha. Nya ayaw lang nyo din ayaw lang nyo imna din sa sulod. O magdamo dinig tubig, ayaw lang mo pagsigig inom nga magwali ang pari. Ipakita gini niya mag-ana-ana mo ba? As much as possible, wala gyoy mangaon, way mag-inom-inom, bisag tubig dinhi sa sulod, bisag ka ng pag-usap og candy or chewing gum, di gina allowed. Nga naman, makadistract na sa atong focus sa atong pagsimba ni Kristo. Panganda mo before the mass, pamalit na mog tubig, imna na daan, nya huma na sa misa. Nya salamat sa inyong pagda sa inyong mga bata dinhi sa makausapa, nya tudloi sila unsaon pagsimba. Dili mangaon, dili magduwa dinhi, bisag cellphone dili magduwa, kay maanad ng mga bata magsigduwag cellphone sud simbahan. Ikadagko ana magsigil nga po nagduwa. Niya dili magawas-gawas panahos misa. Mao na mag-CR na daan before misa, niya inig huma na sad sa misa. Focus gyud ta. Pero di gyud makaya na mga bata gyud or mga masakiton, mosabot ra sa tana. Pero kutob sa mahimo, ayaw gyud mo pagsigig gawas-gawas panahos misa. Labi na gyud musod na ta sa pagbasa sa mga pulong sa Ginoo o sa consecration. Nindot yung kayong di tamang moan ha, magawas-gawas. Salamat daan. So, sa makausap pa, atong i-recite ang atong motto sa pagsimba. Mga dagko o mga bata, ready, go! The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Pakpak sa atong Ginoo, sa mahal nga Birhen, o ni San Vicente Ferrer. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.